So hello guys, madong buntag, diri is Kuya Renz og welcome back sa akong YouTube channel. So karon guys, di ako balay sa awang lola kay nianhi kog tuyo jud guys kay magpatudlo ko unsa ang pagpili sa saktong maasawa kay dapat si uban ron guys nga masurtian sa asawa nga buutan dyan na po'y uban nga dili masurti as asawa manang niari ko sa ang lola kay magpatudlo may mag-istorya pod mi unsa ang pagpili sa saktong asawa. Unsa pag direct Madungog gani ha. madungog naan mo ni ang lola guys di Nakos lang bayron kanila ag ko guys kay magpatudlo kay bisin day puhon-puhon guys og makakuha tag diskarte ni lola unsa pagpilig mga asawa. Ako pagsastiho no. Lisod ng babae rumot ang lisod ng pangitaon. Diya, mag-istorya mi karon guys, magsugod na mag-istorya dali. Tag istorya lare. Asa man ta may istorya? Oy, nindot lagi na imo ha. So na imo ha. Mo ni bag-o karon. Cellphone man po di ay na. Lalaki lagi na. Ta maglingkod gud na. Na. Ano ta maglingkod? Sige. Dang kaubas ang lola. O patudlo kung sa una ipagpili og bag-o pagligo po si lola guys. Fresh ni kaadyo po, fresh na ako kay man nakaligo na kala. Kay init lang. Lagi. Init. Ngano kang utong? Mana ka naligo? Pag ang matayan tarang puwa-puwa na. Ngano na? Ano ni? Ala ka, labuyagan ka na tigag. Atong padulan ang kamera. Ara kala. Bi makita ba? Tara. Again, adas lola. Lola yon. Karon guys, ang kaubas lola Budista. Ang pangalan guys, Budista. Hinampas. Mo ni ang kinakusgan pong lola nga. Guwapa. Grabe to na sa una karon kay tiguang naman so guwapa gihapon. Yan naman kita kay padung tiguang naman. Maadyo na manay dalisa naman piti kay tiguang na kuno maot na kuno. Ginoo. Asa man ka mangita guwapa sa tiguang. Wala. Karon la tudluy ko na unsa pagpili sa usa ka pangasawa nga pilion jud kanang sakto karon mga panahon na. Lisod na agwan. Ang ako araw pagtan-aw ron kay tiguang naman kuno. Murag lisod na kaayo ron ang mga daga nimo pilion nga imo ikauban sa imong kinabuhi. Lisod na jud. Lisod na gyud kay inangano daghan naman ni adto hinuon sayon ka istanan. Daghan ganito topo na ako nga ako kuno maayo kay way bisyo way kuan. Pero karon ang pamatian ultimo 10 anyos, 12 anyos wa na nakatilaw na. Bitaw na Mao din na. Nya karon pun mga eskwela pun mga daga atong giyong buotan. Adto naman mag-ana sa eskwelahan. Daghan man yung namuros nga. Kay sa una lang no kay di man kasal bago buntis. Oo. Kita karon Awa na. buwa na. Maingon nila nalingin ng tiyan. Adto magpakasal kanang buwan. Pero karon ang tiyan naman nalingin. Bisa tinuod ako pagkasulti ron. Ambot murag sayon na gyud kayong pangitaon ang buotan nga daga. Sayo na? Di na sayon. Di sa sayon. Di na sayon. Kay sa panahon lang kanina uso man gud ning cellphone, kanang disco, kanang uyab. Nya mo disgrasya man nya. Wa na lay kalibutan na ginikanan di naglakaw nga wa na. Pero ako'y nagtubo sa una. Mahadlok man kog nailaki. Ang atong ampingan atong dungog. Na anak kay kasagaran laki kun mahagkan na nimo imo nang makuha. Pasla na. Ay ipanabi dayon wa nana. Nana. Dagdaron wa na. Ay bawo lang ka kay saon man yung mga batanon ron nga nadaghan lagi kay nagaburos nga anak eskwela pa gani asa na sila magbuhat analis kalabungan kani pong uban po mga bata mo kuambit ka kuno kanang maudto na ang mga batanon po nga laki tuwa managlili sa labungan hayay kuhoy Ginoo ko tinuod
Maghapin na kuno sayal. Ingon ana. Nadahan dyan, daghan na moros. Nga, magbuhat isang utong dako. O ay mga batasan. Di ko, hay man gibutang ilahang magkagrado. Di pa eskwela sa ginikanan haron makakuha og maayong kauwaw si Enrico Galingon. Yun ana, wa man mag kuyog mga laki ato punuan mangga. Gay, Ginoo itaw. Wa na matagbaw. Kaway uwaw bisan og adlaw dako. Guwapa ra ba siya, bright. Wa gyud niya ko ana. Wa man niya ang pingi ang iya ang pangpagka. Sus ingon ko kanang hitsuraha. Og muhuman pag eskwela. Kaingon ko nga na ay daghan mo ko na oy. Napog ka. Maikag ba sa mga naamang yung nga gwapa sa pagtanaw sa mata. Di dyan malikayan dyan na nga. O di mamalikayan nga ang Gwapa mata. na. Gwapa Murag maikag siya. Ang kita diring asawa, singka-singkahan ka. Kung saan niya mo, maot ang naong. Ay, sa dinalaman. Sa dinalaman, ito amang i-accept. Mao, isyo naman diri, kay tinuod man pod. Mingon po ko, tinuod man diri noon pod, maot man diri pod naong. Kay tiguang naman, inya. Sa bata-bata pa noon, tambok pa ta, burang arang patanaon. Pero karon hinoon, sa wayo na tas tumbanan ko galingon. Di ba sakitan po ka? Sakit po. Sakit po, nganong inanaon mong tadaana. Nganong gipangasawa man ta nga. Nya, matiguang na inganaon ta. Natural yun, mamaot nag-imuhang porma kay tiguang na. Wa naman kay ingon ana, mangarte kaayo. Ana. Unja karon ma, unsa may ilhanan nga kanang kuan ma kanang isa ka babae is buutan. Usay imong maayo ilhanan. ang akong katubag ko ana. Apo, kon nasilingan pa na nato, nasilingan pa niya nakit-an na tong lihok. Ya wa gitay masalingan din hingwa pa. Gito wa ay no mga silingan kay mapunuan man. Mao, mga kalubian man. Unja usa si diskarte la kintay, makita kag isa ka babae. Kita man jud isa ka babae dinhi sa tuwa kay si makaglaglaag pod. Unsa may ilhanan nimo nga kanang badji ay buutan ni? Unsa may hang lihok or unsa may kuan? Di ako makailaman ta no. Mayo unta og ni ay daga lagi dinhi nya bora pod ikatopo-topo nimo. Nga atong mailhan nga kana di yun maglakaw-lakaw ng bayhanan nga wa koy issue ba? Wa man koy nakuanan. Di kay agkaron panahon la kay basta hilumon ko no laom og duot. Kasagaran yun na. Hilumon na pero laom. Og duot. Duot. Sa ato pa formal ka nagkuan pero laom di ay kag na pero okay ra man na. Pero sa unang panahon ko no, mais ka nang mag-gitar ko no, mamisita ko no da gitar na formal pa jag karon pangharanaan. Karon wa na mag short ra ko no. Tinuod na. Short ra sa dag tanduay. Sakto na. Tinuod na kaingon ko. Sa among panahon magkuan ng mga mangharana to kahutong. Nya kita pon babae sige sila kanta labi pag tao nimo magbasi-basi pag yung kamay bagog kahana. Imo pong panid-an ang lihok di ba sugarol di mamudapat nato di ba mo inom ingon pod ana pod imong yung panid-an ang lihok sa imuhang laki ng ulitaw nimo kasi bakore karon makay tay example nagbaji kita gwapo gwapo minjuan na ayaw ba kalas batasan ayaw tinuod na may gwapa ron sa ingon aron panahon na may gwapa ayaw usa ingon hukom imong minyuan kani usa panid usa. Panid-an. Pila po ka buwan or kalayo anang buwan oy. Week. Matang kay inagpimisita nimo sa ila inyo. Ay laha. Imo man ang sidan ang siyang mga igsoon ginikanan. Ingon ana tubag-tubag ko adyos lain di ay nim sokol na ni. Na sige paminaw. Kun pinitig gid imong kasing-kasing di gyud mawa. Nya kuan imong hagiton nga haron mailhan gyud nimo butan imo bang hagiton nga imuhang
Minjuan. Minjuan imong jirjiran lagi ug di gyud mo sugot buutan nga ug moingon nga daong nya nang ninyo asa ba na nga ug may swerte ta maabot man gina nato makuha ko nimo unyang naikasad kaingon kabut ani nila pa ikabilin og bay na may di ikabilin koral kay inagwa sa bana nya na nanay labing nay uyab daan ato kasagaran ra baron bisa ganig ninyo ron basta lakaw biya jud ang Tagsararog panahon mga kuan. oh ikaw sige magkaglakaw daghan ka nakit-an nga baron Gwapa. mga mata nga Mauna guwapa jud ni gwapa. Pero ako makay murag ma-feel man ako ang isa ka babae mga kanang ay mao jud ni bajiha pero wa pa mo jud kita nga nag-feel nga ay gwapa lagi pero murag magmaldita ja ay bisag batasan. nakana Di jud ko na. Okay rag maot okay rag maot pero mabili na nagbay og naapoy grado, mo jud ni ang pangitaon. kana sakto po na Bisig na mag-uban og minjuan nimo jagway nag-uli ugway. Lutos kalira pang labog. no na Uja karon masalamat kaadyo sa tong bagi si Mama Muding. Amo ni ang mama pod guys. Kay wa po ni kinugapahan kay tiguang sa una. Gapa gyapon ron ay dira. Aton jud mailhan sa camera guys nga gwapa kaadyo. Uja ako nagpasalamat ni Mama nga ning guest pug karon sa ijahang mga teknik unsaon pagkuan kuno pag kumbinse og pag-judge sa isa ka tawo kung unsa pagpili sa isa ka tawo nga panid kaning tawhana nga mo na jud ni ana. Daghang salamat ma og I hope guys na enjoy mo namoy nakuha nga pagtulunan kay unsa nakatambag ka ba maakoy kasutol gini mo panid isa jud panid-an sa jud og maayo Maayo. bad wa bay binuhatan kanira bang na binuhatan ang mga silinga kigumod king nga nagsimod mo na chismis ito chismis lain ja punan-punan ang istorya punan makuwangan punan mao na aray. So karon guys, muuli na ko kay gikan ko sila mamalagi kanang batudlo ko unsaon pagdiskarte sa babae unsaon og technique guys nga kanang usa ka babae mao na jud ni. Tsa grabe pus mama grabe maka bang pug mga istorya day nga na lagi nga ni ko. So karon human nag istorya adto, grabe po mahugot po istorya ang Mama Muding pod. Nami po diyang diskarte guys, dapat no atong susihon og insakto ang isa ka babae o isa ka lalaki. Dili ta kang buwidi og gwapo-gwapa. Kana. Okay. Kani pong baba ni mama ko no kuan ko no og gwapo na kijud babang mama jud pod kung tinod lang pod guys agaho alang is ato jung susihon una bago ta mag-ingon mangyab ay kani ang sugton ni kay gwapo ni unjag gwapo lagi guys unjag way trabaho di maadyo nga banan bisag batasan arkan sita magmahay ta ag magmahay ra ba jud guys kinas uwahi manang ato jung susihon og magampo ta kanunay kanang lakiha mauna jud na man magampo ta og kaning lakiha mao jud ni ang kuyaban man ang atong susihon sa una. So karon guys, pitsa 8 po dron April 8 ja ugma birthday na ha. So excited po ko malipayon po ko guys kani unta mo abot po ka ng adlaw. Bahala gwa ko'y handa guys. Ang perti inita po dari guys ka. Kay alas 7 pa init na ka diri sa bukid Ginoo ko. Ja ako po guys nagampo nga unta ugma happy ko malipayon po ko ugma bisan walay handa guys walay cake pero malipayon ko anang tayma. Bahala gwa handa lang jud guys sa malipayon ko anang tayma og kitagaan ko ayang panglawas sa Ginoo kay pasalamat ko Ginoo kay kitagaan ko na naghigayon nga makasud ko aning karira. Grabe jud po ni karira dili pud lalim kay tagsa ra tawo nga mga nagsud karira nga ni mag-vlog kay kapuyon po sila nga ni. So karon guys ana ko sa bahay padung unja mura lagi to guys ang istorya kay nang adto kong mama may tujo kay nangita kog diskarte unsaon pagpili sa mga asawa. Kay mangayo ta og mga teknik lagi sa mga asawa. So mura to guys daghang salamat. Unja ako nagpasalamat pud ni Ate Florami Buhulana, ni Ate Terry Burr silang mananghilen sa ilang pag-welcome katong ni aging adlaw. Grabe po dito matabang grabe mong biyahe dito ng adlaw. Ako nagpasalamat na itong pamilya ni Ate Florami Buhulana. Grabe ka adyo sa Ate Florami pud kay pagtan-aw na gwapa. Jud makaingon jud ka og kurat pug ka guys kay grabe jud gwapa ka adyo dili lahi ra jud sa camera guys og sa personal mao nang susihon sila jud una bago mo judge sa isa ka tawo mo jud nato ang teknik. So shout out dai pug ko sa mga Bisaya diha nga nagsuporta sa akong YouTube channel. Daghang salamat og unta magpadayon mo sa akong YouTube channel. Di lang pud ako guys, especially pud sa mga Bisaya pud nga
nagngani po nag-vlog atong suportaan kay kita ra magtinabangay pirmi guys. O daghang salamat o adyaw ngaon ta magpadayon lagi mo sa YouTube channel og salamat sa inyong pagsuporta, sa inyong pagsubaybay nga bisig walang huway huno nga pagsubaybay bisig atong content ron para mo utra. Kina pinaggahian lagi kay nakasundog naman ko Tip Rami guys nga gaha Mama GG pa GG mo sa si Tip Rami nga example mga gahi nga istorya nga siya si Ja mga nga na. So maro to guys ana kog istorya pud uy. Og shout out din ko sa mga tao nga ning comment din sa akong mga lami kayo mga positive nga emotions pud nga mga comment. Salamat kaadyo og daghang salamat og kuan pod na ay God bless po sa tanan nga tan-aw sa akong vlog karon nja. Mora to guys, daghang salamat. Perting inita mo rin buwan mo himot atang manimaho na tang pizza nga dari guys na basakan dari kan nag-anin naman. So salamat guys, bye bye.